Kini ako problema nga bahin sa negosyo taon sa kong asawa. Mawa ko kasabot, amot nga ano ni ay. Pero araw niyo masabtan ako sugilano no. Inaniyon ako magsugod ang tanang mga panghitabo. Ay, no, ay kini grabe katakanta to kalaay bias kinabuhi na to aning. Lagay kay Init pa kay panahon niya, daghan Init, pa kay wa pa gyud kay may ka kina kay 16 anyos, wa ba? lagay nya ibid-ibid mo tos nani kabaro sa katong bubuk Ay, kay. wa. Ibid-ibid mo sa nun. Ayaw pagilong na rek, bida sa di mo na rek. Mata to larga. Lapas DC pa rin hanglos kay naw. Larga. Ato na yung pahinungod sa tanong mga babae nga mga dili kay mayog nga binuhatan ba? Yan, wala yung lyrics yung? Wala lyrics. Sige. Larga. Larga. Diable. Kala misang putagid ang kamaldita sa babaeng kuragan. Nangapos kay ang gihay sa pagkabulak. Kay nagtuman man sa gusto nga yabang. Pangitag mamay sa baby mo. Aron makapatuyang ka sa gusto mo. Puslan man ang abong kag-anggihay. Ihurot na lang gayon ang puhunan. Unyag mapilde. O ba na lang sa taga-morgue. Miyo nga ang mata. Og sa punging imong donggan. Aron sa kauaw di dotlan. Ang matamis mong dungog. Pangarti pa. Pangarti pa. Pangarti pa. Ay, kalingaw yan na to. Lain sa kata. Ikaw, kata ka? O si ikaw, Rosa. Okay, larga. O sa'yo mo katahon. Okay. Eh? Okay, highball. Yeah. Kuna ko sa? Okay. At tukulasan. Namusin ko langgam. Kuha ko aling mo kon. Himol bule. Himol bule. Himol bule. Himol bule. Himol bule dyan. Usa akong gisundan. Kundi indikan. Ang banyagani ay may gilumluman. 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 Sa may kalibunan. Ijunosap kang inday nilatan. Kay gi-injeksyonan. Di-injeksyon ni sa may bugan. Sa may bugan. Sa may bugan. Sa bugan. Sa Gi-injeksyonan. Giinduksyonan. Dapit sa may bugan. Injeksyonan. Katindo tada daw eh. Injeksyonan. Andres, ang mga linabahan, oy, kauwan nun. Ay, patay ko ani. Dong, bro, simpat na lang dito. Alis po dito. Sige. Ambak des bitara. Linabahan. Oday, oday, oday. Ang hinayhay, oy, bukas sa katingalit mo uwan. Murag kauwan nun, oy, taligsik na ginay, nawa. Sagdi lang na day, kanang taliksik, mawara ni bundak sa uwan. Ay, nangita ni kulating, ay. Sabad joke regalita doon sa ikaw binood din ka. Bukas sa ang mga hinayhay, ayaw sigig saba diha. Mabasa ganas uwan ron, awa niya. Ikay akong ihayhay na sa hayan. Kabantay ka na? Kabantay ko! Say mo na ako ha? Nilaban? Kikot din mo? Sige na ko, no! Oy, Andres, tabangi ko no ko diribi, kakapoy nang kita rin magsigig pamutos aning lumpia, o niya ni kaluto, daghan kay mangaon. Still sa Tabang diribi! Ikaw rin, putusan na. Mitabang bitaw tanin mo sa una. Di tali mo pabiling karon kay di magpaparihas taon ang lumpia nga kung linikit. Naidag ko, naigagbal, kansihon ka. Ay sundan na akong gitudlo nimo, kasimpol ra ana. Tagsara ka kutsara nga tawgi ang ibutang. Dayon, ilikit nimo. Parehas ra gidakon sad. Anion ba? Sige na ba kay hapit na mo udto, dalion tani kay daghan na ba mangitag lumpia tawgi? Gina, lumpia tawgi. Ngay mura mong isod, tagutlor po. Kabre, tagutlo. Usa kutsara na. Sa kutsara niya na. Bebe, ako lang nga namin. Timbal na ito ko ba ni mong sunalo, kiluto rin ba ito? Sige, rito. Kau na'y bahala di ha, tiwaso ko sa rin mga puso. O, negosyo sa akong asawa taon, maligya mi pagkupong ko niya.
Kalois Ginoo, may kusog-kusog sa taon. Daghang mangita siyang lumpia nga kanang tawgi nga butangan na niya tulo upat ka buok tawgi sa sud. Pero may yung moro nga mo sudan unya. Ayay, bida. Ngita gigubot ni mga tawhana ay. Oh, nay, ano ka diya? Mura ka ginagyaw-yaw. Awa na ko ni mga tawhana. Ano ba? Mga sinasinahon. Nay, di sa di mahimo ilang gibuhat. Ilatang gikumpintensyahan anang atong negosyo. Nganong di man gina sila magnegosyo kana di parehas ato? Nganong inaniun sa di ilaha? Sagdi na sila. Di ba sagdi? Lami ka bluto. Sagdi na. Di na mahimo. Ilang gubon ang atong dagan sa negosyo. Abi kay maayo man ang dagan. Ilag yung ilugod. Di ni mahimo, Andres. Adtuon ko ng mga tawhana. Lapi kita gubot. Di lagi mahimo. Kita mo yung nakauna. Ano magsunod-sunod man gina sila? Ngita gina sila gubot da. Pwes, gubto na to. Ah, day. Uy, Marcia. Kini mo lumpia ba? Magkar kay pound na ito niya. Tawag lang ibutang murang. Oy, unom ram ni kabuok. Ay da, may mag-ipo na inikaon nila, di man. Napit tawag ni mo eh. Murag balili ka na laya. Ay, uy, tanaw lang ko diya, ay panghilabot. Hoy, bagkaagin ninyog naong no? May man lang mo sunod-sunod? Paghimo ko na mo kaugalingong negosyong inyo, di kayo magsunod-sunod mo. Nawa, nag-iaway na kang Mirna. Pasag din na, oy, pasag din na sila. Pero mag-vote man na sila. Unsa man, ilan yung kwata atong gigastuan? Di lagi, pero sonsoon sa kong kanila, good. Unsa isusuon? Sungagon tanong ka diha, maray mo. Hoy, babaeng way Bitag originality. mo, eh. Gawas diha, maghusay ta. Pulos Xerox, pulos pangupya. Gawas diha kay maghusay ta. Na ato-ato ka sa to dito, mahusay mo, ato-ato. Uy, ngano ko taon? Ikaw sa lang dito, mahusay mo. Di, sa kapuya sa di mo, oy. Ano nga taon? Hilom lang ko diya. Bida kagamay taon na hinungtan. Oy, Dili ay maglagot man gud ta. Magsuon-suon na to. Unsa to negosyohon? Mausad. Nga di mo siya maghimog iyang kaugalingon. Nganong musuon man gyud siya nato? Pre, Andres, pre. Bida, pre. Nas pretty. Ako ato bang be, sipet kay niro piti man gyud rin ba? Ha, awaron. Ako. Unsa man iti mi? Di ka kabadlong ana imong asawa? Gibadlong na Merns. Gibadlong. Unya ngano sige man lang gyapon na siya pangupya namo dili kun unsa imong itinda. Kung among itinda mauso na iya ha. Hoy, kay nga naman, ha? Bawal ang magtindag pungko-pungko. Kini ay may kinigawas na. Dire be, bida. Girahon tarong ka. Puyo, ay mangita. Bitay gyud ron awaron. Day. Perbida sa di mo, day. Day. Unsa to'y giingon mo, ha? Nga kami nangupya sa imong tenda? Nga no? Ikaw ka mangupya, ana? Ikaw may original, ana? Gaylas-silas ka lang. Abalay, hilas imong mata. Kami gaunag tinda sa atong lugar og pungko-pungko. Ngano mo kopya mong gyud ka? Uy, nga no? Ikaw mo ay nag-impinto aning pungko-pungko, day? Hilom dyan. Sabade ay sa una naninda kog lugaw, ninda pug ka. Naninda kog mga DVD CD nga pirated na maligya sad ka. Karon na maligya kog pungko-pungko, sunod na pug ka. Wa jud kay kaugalingon nimong baligya, pulos gid pangupya imo. Oy, ayaw pagbuot. Kay way balaod nga gadili pagbaligya og kuan sama sa imuha. Sinasinahon. Bahala ka diya, bahala ka diya. Kung gusto kag makiya-kiya lang, tubangon ta ka. Aw, baga jud kag naong. Awa, kabantay ka? Sa unsa man? Wa ka kabantay sa mga customers? Nga nini. Nihinay na ang mga nangaog pungko-pungko kay nadata hinuon. So, may lami ang ila. Unya, baga kay putos ang lumpia. Pero ang sod na tawgi maihapra. Uy, may nagkaabot og napo. Sabsag na sila. Di masagdi, uy, naamong ta. Awa, wala kay nangaon sa tong tinda. Kay wa na sila ganahin muka og pungko-pungko. Tungod ana nila. Kung wa pa na sila magbaligya, kusog unta gihapon ang atong tinda. Pero mga hinampak, mga bagagnaong, naninda sila nga way ayo ilang tinda, way lami. Di naamong na lang hinuon ta. Ay, sugoy mong balit. Mangita sa dahil baligya. Oh, mangita taglain? Aron sundo na sa nila? Ay, masakti lang. Pero may kalang mo ingo, sige lang. Basta naamong ta. Basta naamong ta, sige lang gihapon ta ini, ha? Kanimo, Mira. Ambuti mo eh. Ay, mangita kog laing tinda. Kanang mukusog og maayo. Ug musuon na sila. Ha, mo na lang higayon na nga magkagubat na.
Mao nga andam-andaman ng atomic bomb diya ha. Kay pabuthon ko na sa tungod sa ila. Kalma lang din ang ring. Hinay yung tinuod tao ng baligya taong pagpupungko kay wa na ginamalit. Lapi man taong tinda pero may namalit. Wa na kayo mga on. O to nakaunaon na sa laing baligya akong asawa taon. Olya? Uy, Marsha, huwag yung kakasabot. So, saan sa man? Wa na kayo na malit sa pagkupungkoy. Nayo, permit ang mabahawan. Nga kita may tigtiwas. Piting subulan ng kanon ng lumpia ni mo eh. Bagak eh, kubal. Papa dia ay, ilum dia ay. Ilum dia. Pulos ka lang yung saway da. Tabang pa ka diri kuan diri, pangitag paagi. Nga kuan, mulihok ni atong tinda, nga ni muklik ni. Malipay pa ko. O saan na pagklik ni mo tinda nga pulos mo na lang kasunod-sunod. Puro mo ng kinupya. Ha? Paghimo ka gulingon mo tinda eh. Kanabang wag kayo kompetensya ba? Sige lang pangpya. Ikaw. Sa may nahunahunaan mo, ha? Nakakay gihunahunaan? Mao gyapon. Mo suggest ni mo, di gyapon ni mo dawaton, di ka mo probar. Libog tani mo eh. Gusto ni mo puro gyud kinupya imong gusto. Hilom na lang di ay. Ano na pagpanghilabot? Kay wa ka man kay katabang, wa ka ideya. Hilonggot. Oy. Isang sakyan na may ano sa tungod. Oy, taksi ba na? Kisang kisakay na. Uy. Abaya, ako kasawam dahil ni tao. Aday! Andres, sugata ko gribe. Kay dila ko mga kinumpra. Oh, ingo siya din na siya na pungko-pungko niya manggumpra. Pida. Ninda liya mo na eh. O, lagyan na lang! Ay, kadaghan ko na ni. Mugi ko, browse ako di ha? Namalit pa kagdaghang mga butani. Butane. Bitin lang. Butane. Para na sa negosyo. Ade ba? Toko tawa ba ka diha? Ade lang. Di. Kanto kaya pong pungko-pungko dahil. Dili no. Ade, butani magyapon eh. Dili kay gibulabog anang animal natong silingan. Karon tan-aw natog musuon bagi hapon na sila. Kaya ano? Ha? Unsa mo daghang nagbutin? Mapasal ka? Pagkaon yapon. Pagkaon gyapon. Unsa man? Usingan. Mamaligya tag toslo buwa. Ay, dito slobo buwa. Sige. Toslo buwa. Usingan. Maunay kusog sa ubang lugar. Nagpatudlo ko sa kong amiga ana. Sayo na dai kay tanan. Nya may go gyud ka na dito slobo. Anong dili man? Basta ako igo kaayo, i-promote ko nagmayo. Sige. Kano sa tawag sugod og tuslo? Ugma. Sugod na ta. Huwag kalibutan ng silingan nga. Masinahon ba nga nanindan may tuslo buwa taon. Mao nga, pagkaugma na. Oh, unsa naman ni Ray? Unsa na ni? Kani megaphone ni. Di Huwag ba? ka ila nang huwapos barangay ani. Adi unsaon na nimo? Ay syempre oy gamiton. Oh, unsaon man? Tanaw lang makita nimo ugma. Siga laging mata ang atong silingang sinasinahon. Tanaw na tog makaya ba ni nila? Ha? Ang tinuod, nakadungog na ko ng tuslo buwa, pero wag yung kumukao na na. Murag, ambot lang. Basta pagkaugma na, nag-display taon dayon mi. Porbida. O paghibaw sa uban, iknat dayon ilang kilay. Wa ko kibaw nga mo palit ana, sila dayon mo luto ana. Pero tudluan ko bira, kuno saon pagluto. Kay ay kuno mo ingon nga mukaon ko pero di ko mamuluto. Mao nga nagkaton gyud kog luto. Itudluan mo ko niya. Unya, Sanam sana. Unsa pa? Tilabay na. Bahaw naman na. Wala may mo palit ana. Mao na diya. Wanay mo palit og pungko-pungko kayo. Saon? Nailumpia ni mo. Gamay na ka iksod. Mas bagga pa kayong lumpia rapper. Bagga pa naong ni mo. Dati ni ay. Hilom. Mabito na. Tinumabito na ang hingo ni mo. Hello, mga higolo, Diana, barato og lami, tuslo buha mga higolo. Diri na kita, lamian og may kinahong sa tanan, diri na mo mga choy. Diri dali tuslo buha, may uso karon, dali na mo. Pwesto na mo, pwesto na, dali na mo. Ay, nahinay lang. Basi papaso ha, nahinay lang. Kompleto na na. Alamas, mantika. Nya ka mo na bahala mo luto. Ug di ka ba mo luto, pwede og kamera sa mo luto, okay? Oo, puso dito na pita. Dress, tagay puso dito. Suki na to. puso, pila niya, puso. Napo na ka mo kay
ilang puso. Kaysa gustong soft drinks, natay soft drinks ha. Ay lang mo kaikog mga suki. Sige, larga. Dihan dapita. Ang saman, puso pa mo diha. Sulti lang. Ay mo, puso. Napo ka buhok. Okay, sige. Mal, wala na malit ani atong puko-pungko. Mao na diha. Nagbangita di ka magkagulingon nga style. Ani malay, nagtapukan ba ya ang ilang bago negosyo? Sa mga nga ang ilang kuwanda itinda diya. Tuslo buwa. Tuslo buwa? Maghimo kong ako lain. Usa man na? So, tuslo buwa gyapon? Dili, lain na. Usa man lagi na? Bot buwa. Kakidrop yan imo. Animal gini mga tawhana. Gusto gini sila gubat. Oh, ano naman sa ka? Gidaot nila itong negosyo. Wa man tuon sila musunod, pero ilang gidaot, hinungdan nga wa na'y nangaon. Di ko ni mahimo. Di mahimo! Ano naman, ang yun sa pala pagdaot. Magkadaot ko na ang tuslog buwa. Muna'y sulti sa mga tao. Og sila ko mo'y nagpagkatap ang balitaan nga naa ko no'y ni kaon diri nga nadaot ang tiyan. Nahilo ko no. Animal! Sila, bantay gini sila. Ikiha ko ni sila. Dahil na. Mao na ron ni akong problema taon kay perting sa kuas kong asawa taon. Pero unsaon man iwa ba sa ebidensya? Na sila mo'y nagpalakaw. Mga ona nga kanang naglain ko ng tiyan ang ngaon og daapay nagkalibang nga nag-unsa pa na diha. Purbida. Unsaon man na to ha? Makiha ba namo sila? Paliw tabagi ko ninyo bi. Unsa man kung kamoy pasultihon? Andres. Ate Pres. Okay, ang sendo na to karadlawa. Si Dudong Andres, Ate Pres. Andres. Kini si Dudong Andres. Excuse me, Ate Pres, sa akin. Kining, ang iyang bana, ang iyang asawa, negosyante, Ate Pres. Nya, ang problema, kanegosyo siyang asawa, sunod-sunuron mas pikas nga tindahan, maglutog, kining tuslubuwa pa sila. Nga nahuhunong ilang tuslubuwa, kay wa na kay mga tuslubuwa, nagbuhat, ay dili, kining pungko-pungko, permero. O nya, pagsunod, tuslubuwa na ilang ginegosyo. Karon kay wa na kay mga on sa pungko-pungko, tuslubuwa na, pag tuslubuwa, suya sa tungat ba nga ti Pres, gingnan siya, magbuhat sa kugako. Unsa yung buhaton? But buwa. Mauna yung but buwa. Kay gibut-butan niya mga tao nga ayaw mo palitan ng tuslubuan na diya. Kay makadaot na tiyan. Dunay mga nagkalibanga diya o kung sa pa na diya. Basta nagsakit ang tiyan. Gidaot yun niya. Susuko kayo nga sa waterplace. Gusto niyang ikiha ang iyahang. Kumpare, rabiyan silang kumari. Naggusto niya ikiha. Pwede ba kuno ni Ate Pres, ha? Mao niya akong problema, murag suko kay kong asawa. Pero unsaon man taon na ni, may ebidensya nga sila man tayo nagpalakaw ng tabiya. Unsaon man ni namo, makiha ba ni namo sila? Paliw tabagi ko ninyo. Mao ni Bam. Saon man ani Bam. Ate Pres. Ang butog makiha pa na. Mao na, no? Noon, kanang talim pagdaot. Di tingali, no? Kanang dauto ni mo ang imong Basin, Pwede man, makiha pwede na. na Makiha ba? o tinuod man gani nga Makiha. ilang gibuhat. Sila may nagkuan, sila may una-una na sila padagan sa tabi. Patawag sa barangay kung tinuod nilang gidaot ang ilang tinda, no? Abi ni mo, din sa syudad, kaya wa may butag asa ni dapit ang ila, ha? Din sa syudad kakuan. Murag sa ipodromo ni sa ila ni Dong Ray dapit. Kakuan ka din sa syudad Goliath nga kanang mga dagko nga mga malls. Oo. Di ba ilang tinda parehas raman? Parehas, bitaw. Doon ay mga panapton, doon ay mga kitchenwares, doon ay furnitures. Ngun ano? Usahay daugo na sila naan sila yung mga activities. Unaan sila yung activities. Napoy dito sa- mga sales, napoy mga alingo. Kadang ko si pang rapol-rapol, ano? nasa li activity center dito sa taas nga. Uy, nindot ka dito sa kuan kinaalgi dito ka ng magic. Diri sa kuan kinaalgi sila dance contest. Dito ilang isa ka mall kinasa sila zumba. Pero ana no daugon nga na premyo usahay pa rin labi nagbag-opening maingon nga free soft drinks for first 100 client. Pero na bitaw. Ang gitawag nga promo. Ang kaning ni kay sa inato raman nila pungko raman. So dili ta man still magkuag promo kay ang ila kining ila marag diri sila na daot ug kanang giingon nga dunay gipalakaw nga tabi. Sir, so siya kuno ug tinuod ba kinsa may inyong nadunggan nga nagsulti ug gikan ba gyud niya didto netong meron na Marcia masingawor siguro tingan o gikan bagyod niya. Kay pananglitan og inyo ipatawag sa barangay. Mayo pod aron mahilot ang maong batasan kay
pananglitan og naay giingon nga nadaot. Tinuod ba nga naay nadaot nga tiyan ma'am. nga nakakaon sa inyo? Kinalang, susihon ginagmayo. Oo. Pinsan ko na. Pananglitan og inyo ipatawag sa barangay ug moingon siya nga, wa man ko magkusulti ana. So katong naghatod ninyo og balita may tungod ana og tinuod ba nga gikan didto niya basig sa restoryar sad na Oo. og tinuod ba sad nga dunay customer nga nadaot ang iyang tiyan tungod sa iyang gikaon gikan diha sa inyo. Kay pananglitan og mao nay tinuod no. Kanang og tinuod nga na susihon ipatawag biya mo ana Tawag, sa barangay. health department. Ni tinuod na. Si DOH, bitaw. City Health. Department of Health. Oo, City Oo, Health. diba? City Health, Umurong oo. mo man mo susi. Susi yung ba yung tinuod na nga. Ang inyong pagkaon, tinuod ba nakadaot? Oh, tinuod na. O mapatawag mo, og tinuod. Apan og dili, sila po mo'y madaot. Nga nung pataka sila. Pataka. Pataka silang sulti nga dili na tinuod. Oh, tinuod na. Atubang mo na sa barangay, Bam, no? Mahusay mo na. Okay, una ka makakiya na, makayo kag certification. Katong di gidaot ko ay. Nga naman. Giato gina kong personal. Giyasa niyo? Oo. Na. Ingon nga, uy, nindutas ko an. Nindutas Pedro kay dako. No. Pag adto na ko, di akong gisawayan. Ah. Uy, pagtanaw nung di ko tinuod. O sa akong gialibay ko. Ah. Uli lang tadong kay ganahan mo kong puting underwear. Salamat ka lang dito naman noon. Kung ako ang pasultihon. Subscribe to Dramaturgo.